ways, God gives you direction. Upat ka mga pamaagi, ang Dios maghatag kanimo og direction. Una, the Word. Ano sa maning the Word? The Bible. Ang una nga direction nga ihatag sa Ginoo sa atoa, mao kini ang pinaka most practical way that God gives us direction. Mao na importante, magtuon ta og Biblia, magtuon ta sa pulong sa Ginoo kay dili man gud nato makita kung unsa ang direction sa Ginoo sa atoa. Kay kung gusto ka og teaching sa kinabuhi sa Biblia, makita nimo, mabasahan nimo diha sa Biblia. Na all other ways must line up with this way. Ang tanan nato nga pamaagi sa pagkat-on sa direction sa Ginoo or aron sa pagkaplag sa direction sa Ginoo is pinaagi sa word sa Ginoo, pinaagi sa Bible. Wala importante nga kung si Moses may remind siya ngadto kay Joshua nga tun-an ang balaod adlaw o gabi nya, meditate on it. So kita usab tun-an pud nato ang pulong sa Ginoo nga dili lang Sunday, dili lang Wednesday, kundi every day sa ato ang kinabuhi, day and night magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay mao gid kini ang pinaka-practical nga pamaagi kung gusto ka na mahibalo sa direction sa Ginoo. Kay gusto ka og direction pero dili ka gabasa og Biblia, mawala kung gyapon ka. Gusto ka og direction sa Ginoo pero inabaliwala nimo ang pulong sa Ginoo which is ang Biblia, mawala gyapon ka. Kung sakay ka og sakyanan nya, first time nimo nianhaan ang lugar, bisag naa pa kay kompas, bisag naa pa nay Google Map imong cellphone, kung dili nimo tan-awon, may posibilidad na mawala jud ka. Ikaduha, peace. Nganong kalinaw man. Tungod kay God will lead you. His peace will be deep down inside, letting you know you're headed in the right direction. Pag wala ka sa right direction o sa tama nga direction sa imuhang kinabuhi nimo, walay peace, dili ka magmalinaw. Tanan nimong buhaton kung walay peace, isa na sa timaan nga dili na mao ang pamaagi sa Ginoo, dili na mao ang direction sa Ginoo. For example, matukag abroad kay lagi gusto kang palit og balay, pero wala kay peace. So dili na mao ang direction sa Ginoo. Gusto kang magtukod og negosyo pero dili ka at peace. So basig dili na mao ang direction sa Ginoo sa imo. Gusto kang manarbaho sa duol pero may posibilidad ka dili ka kasimba. So imuhang gibati is dili ka at peace. So, posible dili gina mao ang direction sa Ginoo. So, every laktang ato ang paghimuon sa atong kinabuhi, make sure na naka sa direction sa Ginoo. Isa sa timailhan niini, isa dunay kalinaw. Pero kung dili ka magmalinaw sa tanan nimong ginalakwan, ginapangandoy, ginahandom sa kinabuhi, tanan nimong gusto himo sa kinabuhi, dili ka at peace, kana dili gid mao ang pamaagi sa Ginoo. O samtang sayo pa, samtang pwede pa ka nga mo atras na kay basin unya og dunay dili maayo nga mudangat sa imuha kun imuha gindang ipadayon. Ikatulo, people. Kini mga tao sa atong palibot, naa sila sa atong kinabuhi. Tungod kay dunay dako kay na silang papel sa atong kinabuhi. Na may usa ka panultihon nga no man is an island. So walay naginusara nga tao. Dili mabuhi ang tao tingali kung maginusara lang sa iyang kinabuhi. Tanawa si Adan, naluya ganin siya, wagay siya kalipay nga naginusara sa. Meaning, kini mga tao sa atong palibot, bisag dili man nimo bana, dili man nimo asawa, pero naay mga tao nga naa sa imong palibot o sa imong kinabuhi, miabot sa imong kinabuhi, maybe imong friend, maybe best friend nimo, maybe relatives nimo, imong family nimo. Kana sila gihatag sa Ginoo sa imuha, dili tungod kay wala lang. Dili adunay purpose ang Ginoo. So, para mahibalo ka nga ana ka sa right direction, makikistorya ka ni ini mga tawhana. For example, pastor, pwede ka mangayo o wisdom sa iyaha kung maayo ba ang imuhang plano. Angay ba nimong ipurso ang imuhang plano. Ng mga tinatawag nato ng mga teachers nato sa kinabuhi. Kinakonsider nato ng mga elder nato, mga amtong nato edad. Kabaluta nga makakuha ta og wisdom sa ilaha. Na maayo sila muhatag og advice ato tungod sa ilang tingali experiences nila. So, dinato ang mga parents nato kung buhi pa imong ginikanan. So, pwede ta makapangayo og advice sa ilaha. Kung maayo ba niya ako ang gusto, nindot ba ni siya nga akong himuon, angay ba na ako ni siya ipadayon. And mga friends nato, consider nato sila nga pwede sila makatabang sa atoa. Kini mga tawhana wala ni miabot sa atong makinabuhi nato for nothing. Ipadala na sila sa Ginoo sa atoa kay dunay purpose. Makatabang sa imo kung mangayo ka og tabang. Pwede nga ang Dios nakiistorya ani mga tawhana para aduna siya matabang diya sa imong kinabuhi. Katapusan, desires. Ato ang handom.
kung naa kay desire sa imuhang kaugalingon o sa imuhang kinabuhi o sa imong kasing-kasing nimo, kinahanglan nga imo kining i-build up with other people para matabangan ka kung sa imong desire nimo. Ito ang susihon atong desires uban sa pag-build up ni together sa kining mga tawhana. God has placed desires in your heart to help give you direction. Usually, pag Christian ka, pag lig-on ka nga Kristohanon, pag hinug ka nga Kristohanon, ang imong desire dili gid makasumpak sa kabubuton sa Ginoo. Ato ang mga desire is in line gyud sa kabubuton sa Ginoo. So pwede nato masaligan. Make sure na naa gyud ang Ginoo sa imong kinabuhi para magiyahan ka sa imong desire. So mao ni ang mensahe sa Ginoo kanato, itaknas ka kunon